Gisiguro gyud kanunay sa 35 anyos nga driver nga si Jomar Saldido nga taga Sitio Malambuon, Purok 2, Barangay 76-A, Ikulan, Davao City nga anaa sa kondisyon ang iyahang gimaneho nga motorsiklo ay mangontrata og pasahero aron masiguro nga luwas pirmi ang iyang pagbiyahe, hilabi na nga matag adlaw nagahulat sa iyang paguli ang iyang pamilya. Siyam ka tuig ng driver sa motorsiklo si Jomar. Sumala niya importante nga mosunod gyud sa speed limit ug balaod trapiko aron malikayan ang posibleng disgrasya sa kalsada. Importante jud nga di ka mo dikita ng dagkong sakyanan. Yan mo yung kasagaran almost ma-disgrasya gyud. Kanang sasakyanan mo dikit labi na sa front. Kaya di mo ka makita sa driver good. Kung ginagawa di ko mo dikita ng mga dagkong sakyanan. Possible niya isa po side mirror. Tanaw jud ang kilid nimo usa ka mo vertic, serbato. Importante helmet. Ning milabayng adlaw, sunod-sunod ang road crash ang natala sa Davao City. Matud ni Police Major Dexter Domingo, ang hepe sa Traffic Enforcement Unit na nag-una ang human error sa sagad hinungdan sa bangga. Based sa aming analysis sa pag-aaral namin, one of the main reasons is human error. And one of the contributory factors sa human error is yung being inattentive ng mga driver. Andyan yung nagsa-cellphone, hindi sila nagpo-focus sa manibela, na that's the main reason yung human error. Number one na is human error, sumunod yung tinatawag na vehicular defect, at number 3 lang yung road defects. Sa Davao City, ang Carlos P. Garcia ang nag-una nga high-risk area kung asa sagad mahitabo ang bangga. Gisundan sa MacArthur Highway, JP Laurel, Quinpo Boulevard ug Panakan sa Bunawan District. Pahimangno ni Domingo sa mga motorista nga kinahanglan nga mag-focus gyud sa pagmaneho aron makalikay sa disgrasya. On our part sa law enforcement, no, isang aming obligasyon sa traffic management is education and enforcement. Ay appeal to the public lang talaga to avoid this traffic incident kasi alam naman natin accident is unplanned, unprecedented, and unexpected yan. So wala may gusto. So bilang isang driver, dapat alam mo kung paano mo alagaan ang sarili mo, driver mo, makinig at pagmatsyag, umawak lang naman ng tama sa manibela. Kumbaga maging attentive tayo sa mga nakikita natin sa kalsada. Sundon ang balaod trapiko ug irespeto ang mga traffic enforcer. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.